Dim. Tabang ko na mo, bi. Sige na, Dim. Tabang ko na mo. Naa ko problema, Dim. Sige na, Dim. Dim. Muka ni mo na nang sa samo kay ka. Sige na, Sa muka patabang ni mo ko ka ka tag na rin samo kay ka. Ina naa ko problema nang kanang problema na ko na kuan jud kay ba na basta bangin ako dako jud kay ko problema jud, Dim. Sa muka ni mo Sige ka na, problema man kay ko diri. Muari sa ka diri puting. Na, ma problema ka Kay ron. kuan ko kaong problema, grabe jud kay na problema na ko kanang problema jud na sige na, Dim. Patabang ko. Sige na, grabe jud kay kong problema jud ako. Sa muka sa nimo eh, kung sa ni problema nimo, dako sa kay problema, nyag maigo kas kumot, problema ka ron, buanga ka ganina ra ba ko ka gaganon na diri sa problema buanga Kuan ka. man kining grabe jud kaning problema nako kanang problema bantay kanang kanang kuan jud na kining gamay jud kay kuang na grabe jud kay akong problema jud, di ba? Sige na, patabang ko namo gina din. Unyag kaning kumo ko maabot si mong naong murag budak ko ginang problema nimong buanga ka. Ganina pa ka magsamok-samok man kana nako naa naman sa ka magsamok-samok naman sad ka. Kay grabe jud Ay, akong sig samok- problema dim na kanang problema jud ako na kakuan jud nimo na grabe jud kay akong problema. Sige na, di patabang ko nimo. Unsa man ang problema ha ba? Unsa man ang problema ha nimo ma? Kanang Ha? kuan ko Kay- kanang kanang Murag ganina pa man kasi gihis ko tong problema. Kanang kuan ba kanang Ha? grabe jud kay yung problema nako kanang bugat jud kayo. Gina din patabang ko nimo grabe jud akong problema. Unyag ma Gina din. mawalupan ti ka aning kumo ko murag mapuno kas problema gyud. Kaning grabe yung akong problema gud kanang O, gani. dako jud kay kuan jud ba na grabe jud kay akong problema ba patabal ko nimo din kina din patabal jud ko nimo ba. Na kay problema. Kina din. Unyag Tabang makagunit mo. ko rog sundang unyag maputo-puto ti ka diha, maproblema mo gyud ka ro mag ganina pa ka di ka mo dito sa imong problema, naa tay problema. Kanang kuan mo gud kanang kabantay kanang pagkuan jud na gamay lang kayo kuan na grabe jud kay pagbugat sa akong problema kay patabal Ah, ko murag nimo. maproblema jud ka rog matuak ti karon. Ganahan kag matuak. Kay grabe Ganina kay- man ang problema nimo, di ka mo istorya sa imong problema. Na. Kay grabe mo akong problema gud na mano muniarin jud ko nimo kay mga Ganina po kadungog ka ng problema nimo. Na, na. Niarin niyo ko nimo kay patabang nimo kay grabe jud Unsa akong gani na imong problema. problema, ganina pa ka griha. Napuno ta ka, napuno kas problema ako, napuno gyud ko sa problema, mga problema. Na, maproblema ka ro ba, ma. Absent ka ni rong buanga ka. Magsige kag dulduol ako, mong ta ko sa problema nimo, dugay kay mo istorya. Kay kuan mo gud kanang kay gumikan to ni kuan basta grabe jud kay akong problema gyud. Problema pati jud bugata gyud. Kunya mapupo imong tanguan ni mego ka ni, ma problema ka gyud. Pahawa na bi, pahawa na bi. Murag mapuno ta problema. Aha, pahawa na, pahawa kay Kay pahawa. kuan mo gud ning Unsay problema nimo ba? Mao tay diari ko nimo kay Oh, oh, kuan ko nimo kay gumikan ni kuan Ni. mabugat jud kay akong problema. Bugat gyud. imong problema. Unyag matangkugo ti kanig bulupog ka diha, maproblema man gyud ka gani. Pahawa, pahawa. Kay murag na pahawa, pahawa pa para sa Kay grabe mo kay akong problema. Pahawa diha, pahawa. Pahawa. Kung samot kong problema ng buanga ka, dugay kay kamoy sa imong problema buanga.